Ato sang kuanon ring di ang kuwansa. Ato hatagag pagtagad na usab karong buntaga makasama kay usa karon sa mga komisyoner sa Independent Commission for Infrastructure kung kining ICI mga sukin dig paminaw ming resign. Ming resign karon ang usa makasama sa komisyoner sa ICI. Ambot og unsa ka hang hitabua, unsa ka hay rason nga ni resign man, ngano man ning resign naman sila. Ni resign man sila magkasama tungod baka ni kay wa na makasabot diha sa sud sa ICI or wa sila makasabot sa angayng ipahimo sa administrasyon. Ang ning resign karon, resign day kasamangkin, pero kanusa pa man to mo take effect ang resignation ni Singson. Na 1 month man to, so basig karon natong talita po Disyembre, no? Karon to kutob. Katong to ang kanhi DPWH Secretary Singson mga sukin dig paminaw. Ni resign man to si Rogelio, no? Si Rogelio Babes. Kuya wag ngala, no? Babes Singson. May pa babes ba di? Bitaw kani siya, mo ni siya ang sekretary sa una ni Presidente Pinoy. Unya laing ni resign karon. Laing ming resign karon mga sukin dig paminaw sa Independent Commission for Infrastructure, mao kining IC si Commissioner Rosana Fajardo. Siya mo ay ni resign. Unsa man kahay kuan ani, unsa man kahay rason niya ani kasamang Marisa? Ngano ni resign maning niya si Fajardo? Ni-resign siya kay mo lagi na duha ra gi paina na gikapoy. Gikapoy sa trabaho nga daghan kaayo nga kanang na ang subayunon nga mga kurakot or wa na makaagwantas mando gikas taas. Ang magpabilin anis ICI, ang magpabilin anis sa ICI tingali kasumangkin, mao tingali lang ilang chairman gyud nga kadtong tuang si kuan sa si Supreme Court si Andres Reyes. Si Andres Reyes Jr. murag mao na lang tingali gyud magpabilin aning kalakihar. Ano man unang mi-resign kadto si Mayor Benjamin Magalong. Onya pagkahuman mga pero si Magalong gikuan ra kono kanang naa nga magkuan ra kono kanang tabang-tabang lang sa investigasyon sa ICI. Tabang-tabang lang kuno si Magalong ana ginagmay. Onya dayon kadto si Singson. Karon lain na pod nga ni resign. Kaning ICI mo ni gitahasan ni Presidente Marcos nga mo imbestigar sa mga anomalya sa flood control project. Pero di tingali matabang. Basin og dili mo tabang mga sukin tigpaminaw. Si Singson resign sa kay mahimo na lang kuno siyang consultant sa DPWH. Appeal siya sa tig-assist og tig-evaluate sa mga project sa DPWH. Haya Singson. So karon arita mga sukin tigpaminaw be kay kanang na ang si Presidente Marcos ni pasalig man to siya, lakip na makasama ang DILG og ombudsman nga kasuhan gyud nila ang mga dagkong kurakot, dagko nga mga tao nga nagapangurakot sa flood control project. Apan mao lagi na nga anapriso ang gidakop mga sukin tigpaminaw, tinuod man do na may napriso. Dunay na preso, dunay gidakop sa wa pa ang Pasko. Pero mo lagi katong mga bulinaw, katong mga putpot na ang tuna og butanding mga sukin dig paminaw lakip na gyud ang iho, wa gyud ikita. Ambot ka ang tuna ani nakagawas na bas nasod? Nakagawas na bas nasod ka sa mangkin o naa pa diha sa kanang naang Pacific Ocean.
Kadto ra man si Diskaya. So arita dire sa kaning ni ang Cabral's files, no? Kaning Cabral files makasama kay kanang naang nya dire kaning ni ang Cabral files gipagawas ni karon mga sukindig paminaw ni Leandro Leviste, Congressman Leandro Leviste. Unya di lang ta mo adtog layo, ani lang sa tasugbo mga sukindig paminaw. Ari lang sa ta diri Sugbo kay ang mga distrito sa probinsya Sugbo doon na may naangkon nga dagko kayo nga budget. Pero pasalamat ana kay ang Sugbo good number 1 good. Natural expected na nga hatagan gyud ninyo og dako nga project ang Sugbo kay number 1 gun Sugbo ka sa mga Nestor. Panahos eleksyon nagbalik-balik ang mga politiko kay daghan kay botante ang Sugbo. Labi nang dakbay Sugbo. So ang pinakadako nga dunay total budget sa DPWH 2025 kaniya sa 2025 alone ra ni kasamangkin. Way labot pa ang 23 ani. Way labot ang tuig 2023, tuig 2024, wa pay labot. Kaning ni ang mga sukindig paminaw sa tuig 2025 karon tuiga pa lamang. Unsa may nahitabo? Ang 7th district sa probinsya Sugbo maoy nakaangkon og pinakadako nga total budget DPWH 2025 usab makasama base sa gipagawas nga files ni Congressman Leandro Leviste nga ang 7th district of Cebu moabot sa 11 billion 634 million 67 mil pesos makasama. So kanang mauna ang gigahin nga budget sa DPWH para ni anak nga mo nga district. Dako kayo. So legal ba ang paghatag og allocation mga sukindig paminaw sa usa ka distrito? Ang tubag legal ka na. Magpasalamat ganita nga dunay dako nga budget diha. Bulahan kon ang mga tao, ang mga lumulupyo adunay mga problema. Adunay mga problema sa kadalanan, adunay problema sa eskwelahan, kay ang DPWH pwede man na nga mo trabaho og eskwelahan. Adunay mga problema diha sa mga taytayan. Unsang mga galangkob nga infrastructure nga kaya nga himuon sa DPWH diha. Dunay pundo. At least dunay magamit. Pananglitan ako, yanong lumulupyo karon sa 7th district, butang ta, diha bas dumanhog. Doon ako'y reklamo ka sa mga Nestor nga, oy, ang taytayan, gubao na. Ang karsada, gubao na. So, dili makaingon nga, why budget? Kadako mo kay budget. 11 billion pagkadako. Gasunod mga sukindig paminaw sa 2025 budget na karon tuiga nga budget. Ang gasunod mao ang 1st district. Sa probinsya Sugbo nga galangkob sa Talisay, Minglanilla, Talisay, Minglanilla, Naga, San Fernando, Karkar ug Sibunga. No, Sibunga man kutob kasamang kino ang 1st district. So maon na kinsa may Congresswoman Ria Golias. Doon na siya 8 billion. 8 billion 411 million 796. Mao ni ang total budget sa DPWH sa DPWH ni. Now nga project kanana ang budget niya gibutang niya nga mo nga district. Onya ang ikatulo nga adunay dakong budget nga niabot og 3 million. 3 billion. Sunan ka 3 bilyones pesos. Mao mga sukindig paminaw nagikan sa 3rd District of Cebu. Ikatulong distrito makasama diya Sugbo. Maoy naka kuha ni ining 3 billion. 3 billion 306 million makasama. Dakuan ang kuan no. Kanang naang pero dili kayo ang dako 7 district, gasunod 1st district. Dayong ikatulo, mao mga sukindig paminaw ang 3rd district. Ang 3rd district, kinsa may congressman des 3rd district, si panahon pa ni
Congressman Pablo Jan Garcia, PJ. Straight to the point. Mo ni ang kanang naang kuan diha budget. O niya gikan sa 3rd district, no? Gikan sa 3rd district mga sukindig paminaw. Ang ikaupat mao ang Cebu City 2nd District. Ang Cebu City 2nd District mao ang Cebu City South District. Cebu City South District kinsa may Congressman Ido Rama. Straight to the point. Nga adunay nakuha nga 3 billion gyapon. Pangamay-gamay sa 3rd District sa Cebu kay 3 billion 156 million man. Ang sa 3rd District makasama 3 billion 300 million. So kaning niya so mo ni ang kaning ang 3rd District sa Cebu gilangkuban ni siya makasama sa Toledo. Na mao man diya kanang Toledo, kanang Aluginsan, Asturias, Balamban, Barili, Pinamungahan ug Tuburan. So mo ni ang kanang naang sa 3rd District. Unya sa Cebu City, apil Cebu City 2nd District ani. Cebu City South District. Si Congressman Ido Rama. Unya dunay 3 billion nga budget mga sukindig paminaw sa iyang distrito. Unya ang ikalima. Ang ikalima mga sukindig paminaw nga nakakuha og pare-pareho og kwan, pare-pareho na gidak-on sa Cebu City South District. 3 billion gihapon. 3 billion para karon tuiga lang na nagikan sa Dakbayas, Mandawi. Tuas Mandawi paingon usab makasama. Ang sa Mandawi nga uwas pa ni Congresswoman Lollipop Uwano Dizon. Straight to the point. So kaning ni adinhe ang 1st District, balik ta sa 1st District. Kuani siya kanang naa diha ang Mananga River. Anya diri pos Mandawi kasamangken dunay kanang naang dunay portion nga naigo diha sa Butuanon River. Duna poy kanang naang Cebu City pero north man eh. So muna ang sa Mandawi unya gasunod sa Mandawi, ikaunom mga sukindig paminaw. Ang ikaunom ang Cebu 2nd District. Ang Cebu sa 2nd District sa Cebu nga adunay 2 billion 973 million na ubos mga sukindig paminaw sa pag administrasyon ni Congressman Edsel Galios. Dunay 2 billion di 900 million nga budget. Diha karong tuiga ang DPWH. Unya ang sunod mao mga sukindig paminaw ang 5th District. Ang 5th District nga si Congressman Doc Frasco diha, Doc Frasco. Si Congressman Doc Frasco ang yan distrito adunay 2 billion 900 million kapin mga sukindig paminaw. May buntag ni mo da Doc Frasco, pwede ba mangayo ko ato imong kape nga na imong now? Unsa man to kanang mapalit man sa kwan kay naamay naman ni siya kanang naang murag yag gitong gibaba para ratos hatag tingali. Para rato tingali sa kanang hatag o niya basin og kanang naang pero murag lami iba sa tong kapiha kasamangkin no. Ikaw ganahan ka mainom atong kape ni Doc Frasco. Kaning kasamangkin dili ko no sa interesado ato kay naa sa coffee nga Vitadi nga kape. Si kasamang Nestor ni balibad na pod sa kay naa po kuno sa EXL nga kape. Onya ang gasunod mga sukindig paminaw sa 5th District. Mao ang 4th District. Ang 4th District ubos
sa pagduma ni Congresswoman Janice Salimbangon, adunay 2,820,000,000 kapin. Dako gihapon, para ni mga sukin di sa kuha ni DPWH nga infrastructure nga budget. Gasunod sa 1st District, mao ang Dakbayan sa Lapu-Lapu. Lone District sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, nga adunay kanang naang budget nga 2,500,000,000 kapin. Muna nga kanang naang kanini ato amning gi-flash diri sa ato ang screen, ato alang nga kanang naang credit sa kanang Cebu Daily News, no, ang CDN usab ani ang kani mo diba ilaha man nga kuan kanang naang picture, no, ato alang nga i-credit sa nila. Gani mo na itong ipakita, no, mo na nandiri naay gitawag og NEP restored, NEP total o nya total budget. Ato pa approved na mga kasama o nahimo na ng GAA. Unya ang samantay gasunod ato be, samanto humana to kang Doc Prasco, no? Humana ka Doc Prasco. Janice Salimbangon humana dahil Lapu-Lapu. Ang Lapu-Lapu adunay 2,500,000,000 kapin. Unya ang congresswoman ni ani si Cindy Chana di ay dili na di ay si kuan na to, dili pa dito Junard Ahong Chan. Si Cindy Chana makasama. Unya ang Cebu 6th District gasunod sa Lapu-Lapu. Mao mga sukin di sa Konsolasyon, no, mo ni Konsolasyon Cordova. Si Daphne Lagon mo'y congresswoman diha adunay 2,391,000,000 kapin nga gialokar mga sukin dig paminaw or gibutang nga budget diha sa DPWH karon tuiga. Unya ang katapusan nga adunay dako gihapon pero siya mo ay katapusan 2,023,000,000 nagikan sa Cebu City North District, 1st District sa Cebu City, Cebu City North, ubos sa pagdumala ni Congresswoman QT Dilmar. Straight to the point. So mo ni ang mga listahan makasama karon tanawa mo na. Cebu City, 1st District or North District man ni ang kanan ng 1st District. Doon na 2,023,000,000. Kasamang nistor. So muna nga, kaning mga budgeta, maun ni matod pa ang naagikuptan karon ni gikuptan karon ni Cabrals na tuwa makasama gihatag. Dunay kapi si Congressman Leandro Laviste matod ba? Nan karon ni naman di ay ni unya kani nga mga budget para ni silahang nga mga distrito. Pasalamat nga dunay budget ingon ani kadako kasamang nisod aron dili maglisod sila kun adunay paninginahanglan sa mga tao. Walay question sa budget diha, ang pangutana giunsa nila kini pagasto. Giunsa ni pagasto, manghinaota nga kaning ni ang mga budgeta, manghinaota nga kaning gidak-on sa kwarta, napunta gyud ni didto sa mga tao, napunta sa project. Og manghinaota nga walay ghost project ani og walay substandard nga project. Ang kaning ni ang budgeta dili ni kanang mga naminaw na to, kaning budgeta dili ni siya ingon nga nakurakot sa mga congressman dili pasig ingon pakadako di ay baod ang nadato. Dili kani budget ni diya gi-allocate ni sa ilahang kanang naang distrito. Ang kani gastuhon gyud ni siya para sa mga project. Ang pangutana diha maayo lang og natarong ba ni og gasto, natarong bag pag-implementar. Wa may problema sa budget. Way problema kana kung tarungon paggasto nga ang mga tao mga sukindig paminaw makapulos. Straight to the point. Way problema. Pero kung nagasto ni siya o niya, dunay mga kickbacks nga nakuha ani, pero ako di ko mo to kasamang kinoy kay kanang mga sugbuanon, mga Diyos noon baya.
Di ko mo tuo nga kaning ato ang mga congressman nga naaani nga budgeta, di ko mo tuo nga nakakuha ni og dagko nga kickbacks oy. Naa tingali mga dagkong mga kickbacks katong mga congressman nga dili taga Sugbo oy. Amot lang ka ha. Ako di man ta kang uban moingon man kamo mga naminaw nato karon, kamo may nakailas niyong congressman. Nasayod mo dias inyo ha unsay mga nahimo. Ha? O niya nasayod mo sa lifestyle sa inyong congressman. Kamo nay mo hukom ana. Unsa man ni nakadawat ba? Nakapaldo ba? Wa ba? Amon ni ang pangutana sa kay kani kadakwan niyo. Unya niingon pa to si Leandro Laviste nga Aliviste nga dili pa kuno ni mao. Doon na pa kuno kwan. So kaning ni alang daan ka sa makinsayon kaayo ni nga susihon. O gusto gyud si Presidente Marcos. Kay daaman tanan man dili raman Region 7. O niya ang gitawag gani mga sukintig paminaw nga Kings of unsa to nga Kings kasama kin insertion ba to or Kings sa pork barrel. Ang gitawag og King sa pork barrels ang anak ni Presidente Marcos si Congressman Sandro Marcos og si kanhi Speaker Martin Romualdez. So doon na may listahan di ay. Doon na may mga listahan ini. Sa to pa dili di ay sayon. O dili di ay lisod. Dili lisod nga pangitaon ang mga buaya ani kun maon. Ngano man doon na may mga lista kani mo isutaon. Kani mo'y tan-awon asa man ang budget ani naadto ba gyud sa mga tao na insakto ba pag-implementar ang budget nagasto ba gyud sa kanang naang project pila may kickbacks pila may nakurakot do na bay substandard do na bay ghost project or wa. Ingon na ba sila nga karon kunong Enero magsugod ingon si Vince Dizon na karon kunong Enero magsugod ang silag imbestigar diri Sugbo. Diri Sugbo niya atong gi panghinaot ang DPWH o ang ICI labi na ang ombudsman mga sukintig paminaw nga unahon nilang imbestigar kaning ni ang adunay dako nga budget nga distrito. Kay dako man kayo sunang kag 11 bilyones. O niya wa pa nilabot sa 2023 o 2024. Karon pa lang tuiga 11 bilyones. Grabe ha oy. So kani mo'y tan-awon pananglitan og na-implementar og tarong ang budget, pananglitan og nagasto og tarong nga way anomalya, okay. Makaana ta nga magpasalamat mo mga katawhan diya niya ng maong distrito kay nakaangkon mo congressman nga Dios non buutan. Anya og panlitag tagaan og SOP, tagaan og komisyon, di gyud mo dawat mo balibad. Dili lang ko ana inyo ra na. So muna nga kanang nakuan man niyo. So dili ni lisod pangitaon ang buaya di anay kon mauhon. Kay diri Sugbo lang da naman tay mga lista. Unya ang mga kontraktor ang mga kontraktor mga sukindig paminaw maumay giuna hinuon. Ang mga congressman wa gyud. Pero wa ta maingon kinsa mga congressman pero kana mga congressman kay balo na og kinsay kuan nila na oy. Doon na yung mga congressman nga mga tarong, doon na po yung mga congressman makasama nga tarong pod. Tarong kaayo nga mangurako. Balik ta magkasama dire sa tuang Bagkulo Kabildo karong buntaga ha. Straight to the point. So muna nga kanang kanang atong gipangbasa karon dire pa na Sugbo. Sa Sugbo pa na nga mga budget sa DPWH mga sukintig paminaw pero kanigon sa
DPWH ug dunay project makasama gikan nas congressman, funds nas congressional nga kanan ang project niya unya ang DPWH ana mo nay moingon o dunay type na request na dunay project si congressman mo'y mangita og budget. Sumuna nga ang budget gikan makasama sa alokasyon sa gikas congressman. Sumuna nga ambot lang kaha og kanang namay na dungog-dungog nila nga na kunoy mga SOP ingon ana amot tinuod baka na pero basig dunay ubang congressman nga mobalibad ana ha. Dunay ubang kana SOP gid yan may nga SOP gid. Pero ang problema basig napay SOP plus kickbacks plus substandard plus ghost project pagyud. Munay dako mga sukindig paminaw nga mobitaw na nga wa ta maka kamo nakadungog bug dunay na congressman nga napobre. Pero may nalang gani ning ato mga congressman diri Sugbo kasamangkin kay kanang naa nga mga kuan man ni sila kanang mga tarong man ni kasamang Nestor ha. Pero ana na to mahibaw-an unya inig sugod na sa investigasyon sa ombudsman ug taga ICI dinhi. Kay mo ani man kuno karong tuwa nga Enero kay magsugod dag investigasyon. Kay dito kuno sa kauluhan na human naman sila investigar dito na priso na mas diskaya. Atong hatagad sa ugkuan kanang naang ato ang hisgutan mga makasama ha kay kanang naabang manghinaot lang ta nga kaning ni ang nga budget kay pag karon pa nin tuiga nga budget nya dako kayo ta diri Sugbo o niya dinhi Sugbo angay matarong nga hingusgan makasama na tuam sa tuang presidente nga iyahag yung paimbestigaran ni kay sa Sugbo god kasamang Nestor daghan kayo ang namatay. Daghan kayo ang nangamatay diri Sugbo. Onya labi na didto sa Liluan o Compostela. Diri Cebu City. Liluag Cebu City sumuna nga paimbestigaran og kaning ni ang budget nga gigahin para sa Sugbo mga sukindig paminaw na dapat pagyud sa husto. Nagamit pagyud sa husto o niya kay aron nga mga Sugboanon mahatagag hustisya in town. Labi na in town tong mga biktima sa bagyo niya sa baha. Sayod man ta di man nato mapugnan gyud ang kusog sa uwan. Anang ba de pugnan ana pero do na may budget na gigahin diha. Para ana unya muna og walay anomalya ang paggasto gani. Tuang nga mga sapa ingon ng mga pero kuan na lang gyud ta katonto ang bagyo bitaw kasamangkin bisan og daghan nga mga namatay bataw. Subo nga palandungon daghang namatay pero ang bagyo makasama nga tino mo'y nakapahigmata mo'y nakapaghimata nato diri Sugbo nga kay nang gawas man ning ingon ani day kadagkos budget. Kay kun wa pa ang bagyon tino mga sukindig paminaw di man ta maka hibalo nga ingon ani day kadagko ang mga budget nila. Ingon ani di ay ka-budget niya, ingon ani di ay ang grabihan, nga. Pero, naamang guni leader yun, naamang guni utok sa buaya yun. Naay mga kanang naang leader ba? Onya, kanang naang sunan kani, onya karon na ba kunong Enero? Or pag unang buwan gyud first quarter kasamangkin, first quarter sa 2026, adunay mga duha ngadto sa 8 baka ka mga bagyo ang posible makasama nga mo masinati nato dinhi or mosod sa Pilipinas or kanang naandiri gyud sa Visayas. Sunan kana nga entrada pa lang sa Enero doon na nay bagyo. Uy, ayaw sa intawon og naa manggaling ayaw lang taong kusga og manghinaota nga hilis ra taw ni oy kay gihunungan ra ba ang flood control project tungod sa anomalya o ni. Gipahunungan para ba o niya gihunungan kay ang kwas budget ana. Pahunungan pa o niya dahan og kanang naang dalion po nila kasamang Nestor.
ayaw lang sa kuana daw uwan kay sunod kag Enero pero murag kadton to ang uwana murag mao pa gyud to tingali ra ang pinaka kuan oy pinaka kusog makasama no murag maora to kuan naot lang ta nga dili in taon to masubli oy kay ang uban na was out na ang uban nga mga na was out wa pa gani maka dawa tanan sa ayuda unya duna na poy bagyo amoy. So muna minaot nga dili lang. Ayaw lang og kuan, ayaw lang og kanan ang kusuga po dagway. Minaot lang ta nga uban sa mga pag-ampo taon ang di po di taon palabian kay luoy kayo og naay mga katalagman ra ba? Ang mas maayo ang bagyo mga kasama way gipili. Ang bagyo ang kanimbaha way gipili pero og naay ayuda pili-pili ha.